Time Drama presents Koin Ako ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilakan mo pa ang tatas nga nausik. Koin Ako ang Pasultihon. Hello, kumusta ka mo? Yan sa miyong alagad sa Kanginan, Fon Morales. And then, my partner ka po ko diri sa si Randy Dayan. Kumusta ka mo tanan? Pamati karon tibo ka bisaya ng Mindanao. Asap kita. Always say a prayer mo itong unahon ng itong pagpanalangin ito sa labaw magagaham. Lord, thank you kayo sa imong gihatag ka ng mong grasya. Matag adlaw. Thank you, Lord. Okay. Bueno, kay so na tumanon na to karon ang suwatampo nining usa gipadahas sa kalalaki nga mapatawag lang kini siya og pangalan nga Brutus. Dito sa nga na Brutus naman. Tinagibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Iso na nga itong sender si Brutus. Kinaya nga akong problema, itong unin sa kong asawa nga kusog kay manaway ba. Unya gawas ngayon, himantay yun pag yung kayo. Karoon naman sa gawas yung matasan sukat nga na disgrasya na siya. Unya nakagay operasyon. Ang buto ba kayo na hinungdan? Pero araw na yun yung masabtan ako sa gilanon, inong ka na pagsugod ang tanan. Lonely, I'm not so lonely, I have nobody, oh my own, I'm so lonely, I'm so lonely, wish I could go back. Oy, Brutus! Oh, oh, Nakaila ka itong tikuhag lamaw dinis ato, katong anak pang, ano to, akoy. ano naman? Pastilan dong Brutus, katong anak ni akoy nga tikuhag lamaw, nakitaan nga may kauban ko nung Amerikano. Pastilan, gipunit, uroy siya sa Amerikano, no? Wa uroy katimaho ang Amerikano nga nanimaho pa siyang lamaw. Hildo na brinto eh. Ikaw ba? Pulo sa gid mantay na eh. Sagday ka nun sila diha. Ma'am, kilabot nila. Ay bisa na, uy, magbuot na sila nako. Ako man yung katungod na maghimantay ko. Hello, niya ay. Ay, pahilabot na ng ubang tao. Ang iyong kagalingo may utiban na. Di kay, maritis ka, mantay ka ba niya? Kung saan na sila diha? Napila ka lang yun sa imong pakimantayo na. O niya, ikaw, di ka himantayon. Ngano ko tao mantayo man ko? Ngano? Mantay ko? Ha? Itubay makanako. Sabi to bay. Pagpangutanan ako kung nakaila ba ka atong tigkuha og lamaw diris ato, katong anak ni akoy, nitubay man ka. Ya, mantayo na ko. Oh, kay nitubay man ka sa kong istorya. Sa ato pa, kitang duha ang namatay. Ay, Ang namatay? Ay, nahak mo ni mo ay. Takdan mo mong brindaha kami. Oh, kanisa. Dito. Kaya to. Sir, naa si Madam Brenda. Oh, sawa na ko. Oh, imo din ang asawa, sir? Oh, ano naman, ha? Taga-barangay ko, sir. Nagatud ko ano yung sumon ba sa barangay para kang Madam Brenda. Uy, ano, magkisa may House barangay? Kinisikuan, sir, si Akoy. Ang say apelido ano ako eh. Asdan. Sadan. Sadan? Oh, Sadan. Oh, Ako'y? ubos. Ako'y Sadan. Oh, Ako'y Sadan. oh, daog na midaan. Kaya minangkon na siya nga. Siya misadaan. Boss, pag gani mo mahusay, boss, ipaliw kong pirma ni boss, be, nga na-receive na nimo. Ako di mo pirma ni. Nga di mo ko'y gikiha. Ikaw may niya, boss. Ay, kabala ka. Di ka mapilog kapreso ini. Oh, may naglaro ko na to ba? Pirman lang ko ani, boss. Puso naman, oh. Unya, paliw lang ko og hatang ito ni Madam Brenda. Ina nga, love letter, gikan sa barangay. Love letter ko na. Say love letter. Sumon, kikas barangay. Unsa? May mikiha ni mo. Kinsa man? Ang anak niya ko'y imong gilibak. Imong ipalabi. Niyabag sila. Nasa ebidensya? Ay, ato na lang ba ang tarungan sa barangay na eh.
Kaya wa ko'y kalibutan na imong sulti niya, imong gilibak niya. At tuwa na dito, aron dili ka niyo og pulis. Ha? Polis? Bro mo, nasa kapitan o. Kinsa man ang reklamante, ha? Ako, Kap. Oh, ikaw ni Goy. O, Kap. Actually, tagaangay mo reklamo, ani. Eh, dili man ako ang gidaot, pero ako mong anak ang gidaot, Kap. Sige, daot yun eh. Kay bilin siya di ay. Say, wapagkapangutan na, ha? Ayaw na pagtingog diha. Wado ko'y batasan, ha? Ako'y mangayog sorry ka pa? Hilom sa di pa rin na. Kilo mo eh. Lagot lang ko ba? Hilom lagi. Sa man, husayon pa nina to. Husayo ta ni Kapoy kay ako may gipasabihan. Ayaw lagi pagtingog, kay wapak kapatingogaw, wapak ko mga tanan mo. Oh, sorry Kap. Gusto pa ka ipakontempt ka? Onsa? Gusto lang na kong klaro, no? Kini din sa barangay ni, ha? Gusto lang na mo nga dili magdako ang maong kaso. Kung mahimo, ato ning mahusay din palang. Kay kung dili ni magdako, pastilan. Bahala na mo kay sultihan na mo. Perteg yung hasula. Kanang kaso, wapay siguro og mudaog ba? Mao nga kung ako pa'y kamo, usayon na lang ninyo din, ay na lang ninyo dakwa pa, kay kung inyo ng dakon, kamura man kayo mahasol. So, karon, mga tanong ko ninyo. Ikaw, Inday, musugot ka, nga sayo na lang nila to. Dili ko musugot Kap. Dili lagi ikaw ako kipauta na. Oh. Hello, mga Inday, ba ang simoy? Paglagot nga ni ko karon, ako yung mukihan mo. Ipapreso tayo kag diretso. Sorry Last Kap. na lang, ha? Mutingog ko pa gani nga pagkapatingog ka, ibalhog ka diretso sa presuan. Ay, magtingog na, Brenda. Oto mo ka! Parehas lang mo ha. Mukalit mong tingog. Sorry nga, Kap. Okay. Ulsaman ka, ako'y. Agrabyado ka o si Tulo na lang ni? Koy, si Tulo na lang tayo, koy. Karoon, nila mahasol ba ni? Ayaw lang kayo magtingog! Sorry, Kap. Sorry kayo. Kapuya bayan ninyo, break una tabi. Break una tabi. Usam ka, ang takdan, minuong huli mo. Hasta ko na, pero nung kasaba. Ay kabalaka ano eh. Siya, wala ka. Basta ayaw lang kabalaka. Ako ray bahala ani. Hilo na di Brutus. Ayaw na lagi padakan ng imutingo, kay tingalig mapriso na kunya ni, ha, Ha? Brenda? Ako mapriso ko? Ha? Wa pa mahitabo nga mapriso si Brenda. Oo, pa bitaw. Pero karon pa, oo nga, ay kumpiyansa niya, kay, ligor ba kaya ng ebidensya nga itong kontra ba? Ay sus, ako mahadlok ana ay. O, bantay bitaw. Bahala ka dito, ha? Di ko tingog, pasagdan na ka dito. No need na. Kasi no need na. No need na nga mutingog pa ka. Kaya ko to. Ako pa. Sos ka simple lang ang problema ha. Wa man gani ko mahadlok atong ikiha, katong ikiha jud kog label. O, bantay bitaw. Sige, paningkamot ito kayo mo. Di ko tingog. Okay. Gusto ko nga klaro, ha? Kanang tubag nga way duha-duha. Ay, kabla ka, Kap. At bango na mo ni problema, ha? O kamatura na, di na ko manghilabot sa problema sa kasawa. Sana'y bahala na. Good. Okay. Ako ikaw may kihante. O sa may mo reklamo. Tingog na ko, Kap, ha? Ako, Kap. Dako kayo mong kauwag ibuhat yung bayana, Kap, eh. Mas mong kilid ba? Iyang pakawawa na kong anak, Kap. Ha? Lain kayo, no? Tungod sa iyong papakawawa niya sa kong anak, wala na ganahin mo kaon. Kanya, wala na ganahin mo kaon, niwang taon kayo. Hangtong na sakit. Ang iyang sakit, nagsumpay-sumpay lang. Gikas ulcer, may abot sa blood, may taas ang sugar, naipiktuhan niyang kidney. Yan ang sakit pag yung bato sa atay. Ay, padaghan ko di ay nana. Kanya saman, buhi pa ng imo anak karon. Boy, pamagkap. Wala na ko dada, kiliso na. Sigarehin na atakihon, makabayad pa ka. Pagkadako sa damage ng imo na himo, Brenda. Kap. Ayaw ka sa pagtingog, kaya wak pagkapatingog ka. Sorry Kap. Karon, kung sa mo ikasulti, mukiha jud ka. Oh Kap. Dili, ikaw, siya. Aw. Nga ano man jud ka? Di mo jud ka kapasa, paabot ng turno. Paghuhat, inig-imo ng turno. Okay. Karon, kung sa man ako'y, ako na luoy ni mo.
Kap. Tuan kap kining Unsa man hugot mo desisyon nga mukihadjib ka sa ngadto sa korte? oh kap. O ikaw, sa may kasulti. Mao na ipasangil ni ako'y. Imo man ko nang ipakauwawa ng iyon ako dito sa daghang tao. Way igong basihanan ang iyang mga pasangil diri nako kap. Way ligong ebidensya ang tanan pulos ng mga hearsay. Kinsa mo na si Hersey, imo nang witness. Dili kap oy. Kinsa lagi na si Hersey, igsuon ng Hersey. Kap gusto kang masayod kung unsa o kinsa na si hearsay? Oh, usa mo na. Ako ihonghong kap. Sige, hukong. Okay ra ka? Klaruha. Kinsa tong kauban ni mo taxi kap. Katong blan gani niya taas ang buhok, nag-holding hands lagi mo adto kap. Oh, dili man na kinahanglan nga abot pa ninyo sa korte di ay ako'y. Kayang tinuod, gaan ra kayo ning kasuha. Maghasol-hasol lang ninyo. Ako pa nimo, naamin sila sa Brutus o si Brenda. Unya, mga yun na nagpasaylo, pasayloan na lang sila. Kap. Ayaw sayo na lang ninyo ay. Gamay ra kayo ng kasuha. Kanang kaso nga imong ipasaka batog nila. Murag, basura ra naghihapon ako'y. Mao nga, husaya na lang na ninyo din eh. Pangayo na lang og danyos, o Brenda, tagain na lang sila 20,000 agig settlement. Nakailara ba ka itong payhana kap? Ami ka man doon ako kap. Pwede ra po og 10,000. Nakuhaan na ba takag video kap? Tagain na lang sila 3,000 dahil. Unya, friend ra ba mi sa Facebook, sa imong misis ka? Ako na lang bayad ni ako'y. Sige na, aron mahusay na mo. Sige na Brenda, ako na lang bayad ani. Salamat kap. Hibong gid ko kung nga nung murag na usap ang desisyon ni Kapitan. Human nga may gihunghong nga ako ang asawa. Nagduda kung unsa to. Maoga kung yung ipauta na ako asawa. Ay, sa itong gihunghong sa Kapitan ni Mong Brenda? Ay mong gihunghong ni Kapitan ha? Murag kalit mo kayo na usap ang desisyon sa Kapitan? Ha? Gikas 20,000? Hangtod, wala lang hinuon ka bayre. Ha? Siya lang kunuhin mo bayad, wala lang kakabayad. O sa madig yung hungong mo niya. Ay da, chismis ra ko di. Nanasa ng chismis mo. Sultihi ko na kusog yung hungong naman Kapitan, be? Ay da, ako siyang giingnan nga nakita nako siya nga nisakay og taxi kauban sa usa ka babaeng sexy nga taas og blan ang iyang buhok. Nanakay silang taxi nga nag-holding hands. Nya sa diha akong giingnan nga kaila ko itong babayhana, may us-us ang presyo sa bayranan, di ba? Misamot pag yun pag ingon ako nga may video kong nakuha nila ni us-us og samot. Unya pag ingon ako nga friends miss Facebook sa iyang asawa, si nakadungog ka, wa na ko pa bayra. Science bro to, science mo na kita og science Brad. Unsa? Ito na! Isa sa kanyo eh. Idiot lang! Ano sa'yo, ato? Mo na yung bahay ni Brenda? Yes, ma'am. Ako mo yung bana, ma'am. Adi ay. Ingnan na siya ha. Nga pampingan na siya. Kanang iyang pagkahimantayon o pagkamahilabtanon, tingalig maura na mo tapos niya. Ngano mo din, ma'am? May atraso ako asawa ni mo, ma'am. Oo, dako sa kateraso. Tungod niya naguba ang akong pamilya. Tungod sa ang pagpamantay sa kinabuhi sa bangkaw. Mao nga bantay ha, bantay lang yun siya ha. Oh, ihatag din niya palihog. Unsa man ni? Bala man ni sa armas, ma'am. Ma'am, ngano man ni? Ma'am, asa man to? Nawa man kalit. Kuya man kinubuhi sa kusawa na. Wa na. May resulta ng kabuang sa kusawa. Maura ni Ron. Muna akong problema ron kay murag may hulgan ang kinabuhi sa kusawa. Ang tinuod, bisag man tayo niyo, gilagtano ni. Pero mahal taon na ako akong asawa. Pero usaon ba na ako? Nahadlo ko nga basig unsay may tabuli ako asawa. Isumbong ko ba kanis pulis, no?
Usa man ko kamoy pasultihon ani. Palihog tambagi ko ninyo. Unsa man kun kamong pasultihon, Brutus. Hello, Ate Pres! Good morning! Juliet! May adlaw. Good morning, good morning, good Oh, morning. Lord, kasi thank you, Lord. banginat. Pasalamat sa tanan nga mga kaigsuonan nato nya, sa tanan natong mga sa mga kaigsuonan nato sa Kabisayan ug Mindanao. Thank you gyud kayo ninyong tanan ha. Migamit sa ato ang coffee nga the best kayo nga imno natong coffee, ang ato ang said Panyawan Coffee Mix, the best gyud kay na siya imnon, lami kay na the best sa atong kadawasan, nindot na kay makapalagsik, dili ka magluya sa atong trabaho. Basta suway na ninyo ato ang bagong produkto sa SED Marketing, ang SED Panyawan Coffee Mix, the best kayo. Ang bitter nga makapa-better, mao na the best kayo. Salamat kay sa tanan nato mga kaigsuonan og sa tanan natong mga bata nga minom sa Dudpepe Tablias. Salamat kayo. Ate Pres! Okay, og ako sang pasalamatan Gulyat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayong sipyata pag-inom kada adlaw gyud, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay ka mokaon sa imong pamahaw, inom na danog sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa ni uto ni mo maugyapon, usag yapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon unay ka mokaon sa imong paniudto. Maugyapon, una ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa kadanog sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang niya itong na problema bahin sa kidney. Ug UTI, di mo angang mabalaka tungod kay duna na makapaalibyo, makaayo makatambal ang natong gipati bahin sa kidney. Ug UTI, kini mo ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alang sa kidney ug UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan dato mga kaigsuonan nga gamit sa ato ang SED Liniment Oil. Thank you kaninyong tanan. Salamat yung kayo sa inyong paggamit sa ato ang the best yung kayo nga mautan sa itong panuot, pamawal, panakit sa kalawasan, barikos, beds, katol, uto sa kabataan, delikay pagyunta sa dinggi kung mo gamit sa ato ang SED Liniment Oil. Thank you yung kayo ninyong tanan. Salamat kaayo. Onya, Bam? Salamat usama sa ating matingmutan sa Celebrity Contact Biodizo. Plebin na diha ni Honorable Raul Butron diha sa Barangay Poblasyon, Oslob, Cebu. Masap ka mo Sir Sammy o Ma'am Merna Lauron din sa Summer Shoes, Balalulit Karkar. Thank you, Ma'am Ligaya Maneba na di mo niba diha sa Subas Danao. Thank you sa inyong medical assistance. Thank you very much. I-maintain namin ninyo hang ato sa Celebrity Contact Biodizo. Alang sa ato ang pagpagwapa. Kanunay nga marag younger looking ka tungkol kayo na mga sangkap nga glutathione o papaya extract para sa ato mga whiteheads or blackheads. Doon na ba kayo murag katul-katul, murag pugis-pugis, murag nag-dry skin, ang palit sa inyong tanaw? Celebrity Kojic Beauty Soap. Gikan kini sa SED Marketing. Thank you! Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karagadaw, Gulyat. Si Brutus, Ate Pres. Brutus. Oh. Ay, Dialog Kuya Gili. Sunod lang ka Kuya Gili kay ako Maragapon naman to, kay. nagkisulti na Ako naman tong isulti Kuya Gili. Onya ang ato kuan si Brutus taon Ate Pres. Ang problema ni Brutus kaning iyahang say pangalan ani kaning iyahang asawa nga porting tabianas brida tabian. Sismusa, marites sismusa. kayo. Kayo grabe kay abilidad ng asawa, grabe mo kapanaway, grabe mo daot sa katao niya, grabe kay mo libak. Basta yun na, giwarning nga ng asawa, Ate Pres, kuhaan na ng asawa, Oo, patuo. dako ng ba ng unsa pa to ilang gipang istorya tong babae. Kuyawan niya tingali unsay may tabo sa iyang asawa. Unsaon ko niyang asawa, Ate Pres? Ug iyahang kuan. Matagam yun ako, itihan na, sa tungod siyang tabi. No? Oh, kuya sa namin, grabe Kaya na. mo nang tabi ba? Niya labi na tinuod niya. Kanang Yun. tabi bitaw nga, kanang, kuan kayo? Kanang butang-butang nga tabi ba? Oo niya, kanang bang, kuya ba ka na usingan na palitan anang na mabay, doon ay Oo. kabit, di ba? Imo nang itabi niya, dili tinuod.
Diba? Di isang yung kaangay mong hilabot kas kinabuhi sa Mauna. mga katao ti pres kay yahay mo gutang kaluwasan, Correct. ikaw ray makaluwas sa imong kagalingon. Di mo kakaluwas sa imong si katao. Mao na nga mingo ka nga ano bitang uban bitaw ti pres nga simba ko kada adlaw, kuan ko kada adlaw pero ini kabo sila, grabe ka ben libati na. Mauna. Grabe kayo. Sige kag kalawas sa lawas ni Kristo nya. Libakira kay kastanan way hinungdan na ti Pero pres. atong nagsakay May mo. dugay na, sakay ko jeep na, doha ka babaeng mamature na. Nang libak, Maria, agila ra bang gilibak, paminaw na ko. Akong kaila. Oo. Ako kaila. Hala, oy, grabe mo ni sila. Oy, na sila kapunungan, ha? Kapunungan sa mga kanay reliyon bitaw. Hala, nga akong amiga, dili amiga. Basta CWL to sila. Murag inaanak ba Oh, dong? karang ang mining anak chismis way limit man. Mao na CWL. Inanay ko, wala, oy, gikan man ni sila sa ko, ano niya, nandibak. Grabe ang ilan ko, abang, grabe ha. Manay ina na, dili ta makaingon nga tungod kay kanang Dili, ay. Diyos Kung mo saan pa siya, naman. kada adlaw ni Simba, no? Tinod. Doon na say, Na sa di Simba. wa simba pero tarong binuhatan Tarong, tarong nga, ba di man kana bang hilabot. di magpasakit sa isig katao kanang di mo lait sa isig katao. Pero mas maayo gyud ka mo simba kay mao kun nay kinadakan gud nga pagampo sa atong Ginoo. Maayo gyud ka mo simba pero kada bang pag sige kag kuan sige kag paghilabot sa Simba isig nga. katao. Di Maglibat. mao ni di maayo. Oh, di ba ba? Unsay atong mabasa diha babe? Bam. Ay, dinhi sa Santiago, Okay. Tres. Sabi, babe. In the book of James, chapter 3, verse 6. Ang dila sama sa kalayo. Kini mao'y usa ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas ug nagbuling sa tibuok lawas ug nagpasilaob sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayud sa impyerno. Oh. O baingon kang puno sa kalayo, puno sa tungod kay daghan mong gud siya og mahimo nga kadaot kung maghisgot og makadaot, daghang makaayo kung maghisgot og makaayo. Kay pananglitan na ng pagpanghilabot sa sikatao. Niya ka nang magpataka og tabi katong kini nga tong suwat kung ako mahibaw na aman sige pa si ata ba nga dili tinuod mao na suko tong usa ka binuhat no. Kay pananglitan og ari ka sa kung ari na ta ka sa anin na ka sa broadcast mo na paminawon din na sa anchor eleven na nila ni on both sides paminawan ang suspect paminawan ang biktima timang timbangon ug tinuod bang hingandan sa bayot. O katong dito sa barko Bagliat, Tinuod. nahagit ko nun siya, kay gingandan ko nun siya bayot, puto nahagit siya. Pero sa nang ipunta na sa babae, ngon ang babae nga, huwag ko muhingan og bayot. Bayot ton siya. Ubito ni kuyog ko, kay ako nang gitawag siya Gyads. Muna ang kumpiyansa. No, ni kumpiyansa kay ang kasagaray ko nun sa malalaking yung babae, gili, magbinayot para makaduol sa babae. So gigamit niya ang dila. No? Gigamit niya ang dila mo ng disco 3 og dila dire sa Santiago 3 verse 6 nga ang dila sama sa kalayo. So daghan siya og pananglitan og hiskot kalayo so magdasyag init, magdasyag kagubot. Kay kung bugnaw wa may kagubot gili no, ang bugnaw ang imong So pananglitan sir kanang mao ni kaniya sa imong asawa hilutan na kung mahimo ka ng obserbahay kung siya naabas siya panahon parte sa pang-espirituhan ng pagkinabuhi. Naabas siya yung oras ng makaampo siya, basi kanunay lang siya manghalabot sa sikatao. May pambala siya di ko anay. Kung siya lang trabaho, magsigil lang siya pangmantay sa sikatao. Ari siya pala ni Madam Ann. Si Madam Ann, ato manager sa kantin. Dagan pa kayo gulmian nga pagkaon. Hatang iyang usa ka client dito bangko, naibog ko nun ako. Naibog ko nun ako. Bitang mali na ko insultin mo sila ha, para matigayon ang iyong pagpuyo. Di ba, Ate Pres? Bitaw. Salamat mo pala na dito naman nun. Kung ako ay puzzle,